Gawas sa pandemya sa COVID-19, problema gihapon ang epekto sa climate change. Labi pa nga usa ang Pilipinas sa sagad maigo sa kalamidad. Unsa na ba ang nahimo sa gobyerno aron kini mahatagan og kasulbaran? Aniya ang akong special report. Gawas sa pagbatok sa pandemya sa COVID-19, padayon ang hagit gyapon sa nasod sa pagresponde sa epekto sa climate change. Ang pagbaha, pagdaot sa panahon o pagpasagad sa tawo sa kinaiyahan, pipila lamang kini sa mga butang nga angay atubangon sa gobyerno. Busa, gipakusgan ang disaster response, paglusad og mga tree planting activities sa gobyernong proyekto nga makatabang nga maminusan ang impact sa climate change. We invested on significant recovery policy and program packages anchored on an integrated risk management approach. We have prioritized social services, technological upgrading, and green development. Sa Cagayan de Oro City, dagang residente ang kanunay maapektuhan sa pagdaot sa panahon tungod sa pagbaha sa mga dalan ug kabalayan. Sagad sa paspas nga mabahaan ang Kauswagan National Highway tungod sa kalawom sa tubig baha, dili na maagian sa mga motorista. Ingon man, ang mga residenteng nagpuyo duol sa sapa nga mapugos og hikling tungod sa paglapas sa tubig sa sapa. Busa, gipakusgan ang flood mitigation projects, ingon man ang disaster response ug pagban sa single-use plastic nga mo'y sagad hinungdan sa pagbara sa mga drainage system. Sa pagkakaroon ongoing pamangyud ta, so dili pa gyud connected ang tanan nato nga drainage system, especially sa may kauswagan nga area. Do naatay na kumpleto nga section, but ang mga connecting papud ana niya dili pa pud gyud mo lahos didto kung asa gyud ang ato ang outlet. Ug sa mga nahimo sa administrasyong Duterte, pasado ba ka kini sa mga ordinaryong lungsuranon? Naam gyapon ma'am kay katong mga siyempre katong mga corrupt sa mga dagkong kwan yabang gipang kwan yang gipang sa tawag ana gipang sugpo gid niya ba, so medyo ang mga budget nangahatag pud sa uban mga release ana about pud sa kanang mga drugs, medyo na kuan-kuan po ng mga krimen. Pasar, 100%. Tungod kay maayos siya nga magdala sa ekonomiya. Fail. Ha? Kay ano man, makita man nimo nga pag-handle niya sa problema sa nasod. Niya ikaduha, wala man gani matawag nato nga kahiusahan sa ilang partido. So, within that kuan nga sa partido pa lang nimo dili gani mo magkahiusa. How much more dili gani mo ma-manage ang problema. Unsa pa ka ang national nga mga problema? Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.